Mura ni sa kabuk ba? balas di ari jong. Di ari oh kanang kasako di anak. Di ba mura ni sa kabuk? Oh, tara. Kulang manigot. Oh. Ay, mura ni sa kabuk deh. Teguar mo kayo, no eh? Mura tayo kiring. Ano to? Kuam to. Nindo to kailangan ikan. Oh, nga diretso ra kaon. Ay gibus kad po nga. Kayo? Dili na maayo. Ano ano ito? Dos lasok ko. Dili na bahon. Karang tulo? Buhat ko tag mubo kayo ng tanang kilit. Karang tulo bang? Pila rin ka na itong duha ko. Di maka dakarot anang isa kaldero. Tulo ra ka buk. Ikuan eh. Ugma na mo ni ban. Di ba ni mamanos? Kapanos magkaya ni kunya pa ni mabutuhan ni. Pubutangan eh mo. Ice. Ice. Ahos. Mo panos yun. Oh, naibudbud na balang ibutang. Aho. Sama na kuan. Niya na baka nakuraon tao, ana. Kaya makabagustor, di na mo tatigmian mo kaon. So, dagko kayo. Di na taganahan mo kaon sunod. Terus kitamping panani mo bang? Da, kaldero. Kaot good oy, palit ra dito kaldero. Daot, kaldero. Ano to? Akata to kaldero ka. Akong giputangan dala tama na. Tanak gula. Nina to tampingan dato. Naman. Yung padala. Ara kay mamatay mo to gusto ano ko tong kuan, yang bulak. Ipan. Pati ganyan gipaya ato. Okay. Buhay na daan. Marji magabi. At atong halang maika. Mata to. Tang. Tara, mga anta. Mitras. Bisa napaabot ato? Raon. Naluto dyan. Masa. Wow! Paano ka?
Tanan na lang sa data niya. Luto. Hmm? Laksa. Taon na ba lang mo? Kang kanya. Eh, Kang kanya.